Tungod kay gi-extend pa ang enhanced community quarantine sa Mandaue City, na problema karon kini mga trabahante nga apektado na kayo sa ilang panginabuhian. Nanawagan sila sa kakamahanan nga matabangan bisan pagkaon na lang. Nagmalaumon usab sila nga kung ugaling i-downgrade na ang ECQ, makabalik na sila sa ilang trabaho aron nga makatabang sila sa ilang pamilya. Ang report ni Nico Sereno. Sukad nagsugod ang community quarantine tunga-tunga sa Marso, nahunong ang trabaho ni usa ka commercial building sa barangay Subang Dako, Mandaue. Nahunong sab ang panginabuhian sa mga construction workers. 150 kanila nga taga-kauluhan na tanggong karon sa ilang bunkhouse. Nakadawat man sila og tabang gikan sa ilang kompanya sud sa pipila ka semana, gani gipa-cash advance pa sila. Apan nahunong sab kini kay dili makasugakod ang contractor. Mao nga miduol sila sa barangay ug City Hall alang sa hinabang nga pagkaon. Wa sab sila malakip sa SAP ug ubang assistance sa gobyerno. Di bali ko sana kung taga dito kami, siyempre may makuutangan ng mga kamag-anak. Ay kung dayo ka talaga, mahirap. Yun ang pinaka-hirap doon sa na-extend na, na-extend itong ECQ na to. Sa extension sa ECQ sa Mandaue, na problema sila sa ipamalit og pagkaon, ingon man kwarta nga ipadala sa ilang pamilya. Nagtuo sila nga kung ma-downgrade na ang ECQ, posibleng tugutan na sila nga makabalik sa construction works. Mahirap talaga ito. Kung tumagal pa ng mga isang buwan, ayun ko, ano mangyayari dito sa amin, mga nandito sa barracks. Kasi wala nang mang supply na, walang makain. Karon nga na-extend pa ang ECQ dinhi sa Mandaue, panawagan nini mga apektado nga trabahante nga unta di sila kalimtan ug makadawat sab sila og ayuda kay pasabot ini dugang nga adlaw ug mga semana na sab nga di sila makapadayon sa ilang panginabuhian. Sa Mandaue City Hall, naabtan sab namo nga nagpatabang si RJ, taga-kauluhan, na tanggong sab dinhi sa Sugbo. Nahunong sab sila sa panginabuhian, pagpamaligya og mga produkto ug wala nay pondo aron ipalit og pagkaon. Nang hinaot siya nga matabangan sila sa iyang mga kaubanan. Bigas ba? So, wala rin kami iba na mga choice ba na hingi kami ng tulong sa ibang tao ba. Kung ano lang maibigay nila, okay, nagpapasalamat kasi meron. Gipadangat na sa City Hall ang suliran sa mga trabahante panghinaot nga maabagan sa ilang panginahanglan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.